Hi guys, majong hapon. Nanguli nag mga kaigsuunan si ate tuas Asturias ug si ate nga tuas sa Lapu-Lapu, si kuya nga naa sa Negros. Ang nabili nang naman sa Manila. Kami na lang may nabilin guys. Diyan nga kamuti, wa man mahurot. Yeah. Ning gibutang sa refrigerator kay sayang hamoning kuan ni Junjun ang mga lumpiaon. Madyo na laman na mo ang snack. Lumpia wrapper guys, kaya mo nga kuan sa kamote. Magkuan mi kanang sani. Hindi mo may snack kaning kamuti sayang. Sayang no. Yung snack guys para sa among timok. Nalipakpakan kay maning kuanon. Lusakon na guys, lusakon. Lebken ba? Kung sa buhol, lubukon. Kaya ito ning lumpiaon, na may manin siya lumpiaon. Butangan natin kung din sa gitlog. Na may lusong guys na cute to. Di na ba usabon ang sabunan? Una yung lusong guys, cute kayo. Lusong ni guys, lusong. Magi mong lusong, ayaw mong alho. Sarap. Sarap? Yeah. First time pa ni namang nagamit sa pagpalit. Dugay na niyo ang gamit. Wala. Dok-doki birahin. Saktong losong. Yeah, ako sa nitangtangan og kuan. Para na pang tuloy-tuloy niya mag-rapper. Basang ka mo. Ako rin mag-dok-dok eh. Ikaw mo kasi magdukduk. Dok-dokan na ko dami eh. Ikaw mo kasi magdukdukin sa dila yung magdukduk. Wala nga mga badge mo yung magdukduk. Laki mo kasi na may magdukduk. Ano? Pero luto. Ano? Sa dila sa jap dito. Gamay ra mo ni si Quinter ni kabuo. Okay. Sakto ra mo po diyo. Putos ra mo po yung taklo. Kapang kita ni guys, dinokdok na kamote. Dinokdok na kamote ni Lolets. Lingkod ko ba? Lingkod tayo. Ini alho po. Ano naman alho? So ka nagkamuta na magkagkuhan pa? Ha? Ano magkag? Lingkod. Meron kang Mr. Bean. Ini ka mo lubok. Lubok ko ba? Meron kang Mr. Bean. Sige lang kang isip. Dumingaw na po ng mga limbarok. Wanag mga kuan. Si ate na lang may nabilin. Murag ka na po na sa ate. Na. Namingaw na may. Back to zero na naman. Ilom na po ng pamilyang aliwaros. Next year na naman guys, next year. Masaba pa nis pamilya Burato guys. Umay magkatapok. Kay grabe mga tawa. Way hinang-hinang. Next year na may magaliwaros guys. Ato na po may magaliwaros sa Negros. Kaya imbitado may. Ato Negros. Negros na ba guys. Samahan mo kami guys ha. At tumig Negros mag wanga-wanga. Mandisco may. At tumig sa Negros mandisco. Wala, mahina inyo be. Amo Yan, malakas. nakakasagasag tubig eh. Amo nga yung pinakasaba. Saba, gamay ra kayo mi bro. Bro ko saka kuan oy. Isa ra kay so nila wa nakauli kay busy. Trabaho, Domingo ray May di off. trabaho. Domingo ray di off guys. Wa ka ari. Muna guys, si Junjun liwat siyang mga ati nga umukatawa di na mo matinga kay kanang nakasubaybay sa mga vlog. Di na mo matinga nga nganas Junjun. Liwat na siya siyang ati. Sige, panganak ko ngayon ni ko. Darig mga tawa ba? Di Nga na mapulis mama sa sa batanon pa. Karon si mama kay tiguang naman, lahi na. Pero si mama kasag ko na mo buhak-hak. Ano yan ko ko? Kung dadaan. Lami kaadyo. Amo sa ning okito ning kuan guys, rapo. Dili bang sabon, basig bang sabon. Okay. Baho. Kiri-kiri si muta sa kabisang mga po natong pagkaon ka na ba? Tapos na.
Kana di. Di ma, di na. Oo. Birahi. Hinlo bitaw ni kay pangtrapo ni lubot sa rice cooker nang mundungag. Na. Ipog ha. Ay, ko na. Yung alho, atong sabon. Ano? Dakang alho, murag alho kabadyo. Uga man kayo. Tag tubig. Butangan pa man na si Jagkuan. Kundin sug itlog. Maglubok hindi pero maghapon nakatayo. Tayo kang lingkod man ka. Piday. Nagamit na natagat ang luso nga. Pinalito pa man na nga dugmok oh. Dumot na nga. Parang ilang mo pa na nga dugmok dagko pa. Sumunod na. Wa pa lagi. Ano nang kutsara kaya ako ako kanon kung kayon ba eh. Nawa oh. Kung kayon gani dapat. Hugma ng lamisa. Adyo podcast ga kadyo. Ako bi. Pasti lang po. Pagkaunang paghirapan di mabuti. Para magkakaon. Adyo kus ga kay mo katang lamisa. Adyo ka magkalos gawas. Wala kay lamisa. Humanami og kanang lubot. Nabutangan na ni natag kuan itlog. Di wa na mo giurot kay daghan ra. Tangag itlog. Mix. Diya isunod ang durin. Balik mo. Saging na ko ba ito saging? Ay, lumayo ang may saging yan. Hindi mo na ganani. Muragan naman po na. Mga habol, ikaw yung lalo ng basing na. Ha? Ano na? Maglaba na. Ikaw yung sa basing. Oo. Pero ako kalaban naman. Kanila yung masarili na kalaban na. Oo. Sana pagdurin. Pagulo mo ni daan dili. Tuloy ko, but ikaw magpunta ako magkuhan be. Guys, magkuhan ta guys, magputos tag lumpia na kamote. Tuloy ko ako magkuhan. Tangi ko nung kung mayroon kanina. Dagkanan ni Uyong maputos. Paligido ni daan dito, inigaman nag-rap. Magmagram. Ano, wala na ba? Idagkuhan pa. Tuyo ko na magamay ra siya. Hamay Ano mo. manilaw man niya itong hinay-hay sa glass ng apo? Sabog. Kano saan yung mag-ilaban na? So, ano daw? Gikuha ni mo dayon. Kahapon, wala man ta. Abog na. Wala Wala. ba abog po? Abog Na may na. kwanda natin, ano, na barbecue. Ah. Aso. Asos. Ilang kuan ba? Awa. Ang sang, wak mo na mamao. Wak mo na mamao, linginan mo na. Hugas ba ako kamot ha? Kasi nga napiningan ng gawan ko. Gawan? Hugas. Ano maginingan ng gawan ko? Kamot-kamot yung nakunan. Grabe. Gawan mo. Gawan. Ay mag-lock. Dali na yung nagbuta sa papel eh. Nami turon guys. May soroy ni ron. Tagpila ni Besing Kura. Brato ron ng kuan. Sipag at tiyaga. May nilaga. May merinda na. Sipag at tiyaga. Urong ni kuan nun. Unsa pagpagulong ani di man mo dik. Unsa man pagpadikit ng breadcrumbs. Lagyan mo ng itlog. Ang Batil kag itlog. dayon Ang lumpia ay gulong sa itlog. tanawa sa inaniyan ba man mo. Ari sa ba? Batil og duha be. Ari na ko dili ko. Ang dugo na puno ng dugo. Isa. Iso lang. Okay na. Ayun niya ikaw man. Turuan na kita para magawa mo. Ito ka tanaw ni ate, kaya mo kamao ka. Kaya mag-negosyo ra ba sa gingan? Yung flat.
Kaya yung wrapper, di ba? Sakto mo di ana Hindi. ba? Yan ara. Doon flat, yung brown. Yan. O, batil ka muna isa. Tapos kuha ka isang brown ulit. Lagyan ka ng balikrams. Dili na kay butang ng itlog. Oh, batila lagi. Batila. Mas mama. Ito na sa tiris. Taghana anak mo humay. Siguro mahurot ng 50. Kani? Basa man. Tagulong dire. Okay na muna yung itlog. Sige, batila tama. Tama na. Isampo lang kita. Dili paligi diha. Oo. Ano ra day butang diretso na prito. Dito na. Aon yan lang ibutang diha. Butang sa diha. Naon diha ay kasayon. Para madikit ilang bread ka. Ay kasisiw kayo. Sisiw kay ba? Masarap to eh. Ayan o. Ito na. Oh, diretso prito na. Pilibligyan ay Jess. Sigura. Cheese. Cheese. Tag-5. Pinuha ni Jess oy. na may gatas pa yan. Tag-cheese ni. Mahal lang doon og itlog. Kasi ka makapalit og. Ano, 5, libre? Ginansara ka gamay. 5. Ito guys, trials pa ni. Kukuha na may pisto. Kaya may magbukuha ka ng ano. Snack. Balidya. Nakaya pang timo ito. Makadot, makadani kay kamuti manimahum. Late mo dre tag 20. Tag 20 ni bigya. Tag 20 kay lisod kay buhaton no. Para main ani? Do ka tao ang Siya? trabaho. Day, Oh. unsa may gibutang na nila mo naman binlod? Crumbs. Hindi Ah, nakabutang sa tubaw breadcrumbs. Oh. unya ibutang na ni aya Prito. Prito. Ah, kamuti na? Kamuti. Yurot ni mo kamuti today. Naay gamay, manahod ta kay. Sunod na po. Sunod na po to. Banla miligag sa nina, masinaw-sinaw. Ako ni daan ni, magbay lang ni. Ako lang ni ako alakitaan dito may pa suot. Pero pang suoto nimo may mong mga salina. Mga salina ng mga siksi. Buat na pa dili sa suot. Asam day ka? Oh, bulod. Asa mo, Brad? Asa ka mabrod ma? Ato kas New kuan? York, New York. Atos Japan. Katubya. New York ba New York? Oy sa diha. Sa New York City. Tanaw ko sa tungkol ko na mo na kumak. Dito ka ganit ko. To, do mo ni mama diha. Oh. Pwede kang paway sa Sabaan assistant. na gud ni gud on. Ikaw mo sabaan. Dugay gitan pagkatulog kay saba ay mo. Ako rin nagipasanginan sa saba. Ayos ka, dugay ko nung nagsiya nakatok. Kaya ako nung saba, kuno kay ko. Sa TV na may saba. Sa TV na, saba kayo sa TV na. Hinaya sa akong tigrolo eh, no? Bilis-bilisan Isang mo. insert mo lang. Pansin mo. Type mo. Ano kay sa nina ti? Naidagang Sa kuha, Jen. naidagang sa Ninas, Manila. Niluag pa, niluag. Naidagas, Ninas, Manila. I-insert na na kay dakuon man dai. Ikaw lang doon sa mga habol doon. Ibutang dia. Di ako nang... Tuloy ko na ba. Sa pawi lang kuan, Jen, dili ka lang mag-bra ka nag para galing na yan sa Ay, tingin. taran si Kagpinito. Brad, chop, dai ba? Chato. Chop. Ah, chob. Ana ba kay kutob ra madali dinga long kutob ari makita yan mo dili ba? Ah. Palabon ko nung ako nung kinintos. Manglaba ko karon dayon. Imo sa wala si Dodong ba? Ha? Ano magkugi? Di ba nagkugi ba? Ano, grabe naman to. Kasama hindi ko na magkugi. Magkugi ka dyan. Para naman tong ingot ah. Ay ka dili pang suhod ay. Ay, naku, kinintos. Natagpuan pa. Para kang Mr. Bay, Bean. yung pustong bayot-bayot din, mga kubas ko ato. Uy, muli mo. Maglag mo kagbasir. Para tong ingot sa TV na naman, isigang mata. Kay. Yan na. Ang itanaw. Itanaw siya na ko para masira ulo. Mura magika patugpa. Kasawa. Pictura. Okay naman na kayo malingaw mag-imo ang mga viewers nimo. Wan mamauhin na ito trabaho ah.
Si Manoy, ikaw nagmusay mo nakatama. Mamot, bito kung mano yung magpatikig-tikig ba? Oo, nakatama. Yun ang mga dance step. Lingaw ka, Jorong bandinga. Samot na to sa ila ha. Maghubog yung nagmayo kaya na sa ila ha. Oo, yan, nabito siya. Iinom na dito. Parang na eh. Eh, may inuman yung lahat, Noy. Kanan ba? Basta man nagsuon, magkauban, grabe diyang dibuha. Di ba dito tayo, no? Labi na pariyo mo inom, day? Labinas pareha, mag-jamming ba? Hindi na ikaw mag... Uban sabihin na ito sa, ba? Oh, si Uban. Uban. Uban sa nito. Uban. Negros na puta magkalat po hon. Ano pa, uban, si Dana, ano pa, uban na. Stop. Ha? Si Dana ba? Luis, sa TV na di pa ba nun? Di ba, yung mga bata ba? Adilo we bata pa man na we bata. Si Dana, nabito. Kaya si TC mo, bili di mo. Nagsabot ng TC. Di man pwede mga bata kay Ladyo. Mura ni. Samok po ni bata kay magkuan. Radyo biyahe. Hilak ko niya. Layo na ba kayo? Di pwede Ladyo. magbata. Okay na si Bia. Si Bia, kaya ka nun, si Bia. Uban, di ka nang tinaiter. Oo, Magbaon jud tag bagong ligid na na. yan na, bas pinanser daw. Paghandaan daw niya, ipunan daw niya. Hindi po nung dito katupa. Nag-iton niya, nagtigong, may ikunan sa padong dali. Nakabayin si tigong mo na siya, ma. Diba, yung kwarta bungad, ma? Muna yung itagaan si Dana ang 4. Oo, niya, yung dress, diba? Tagay ko ma. Ha? Tagay mo dito. So, di ba yan na kung Dana man? Atik-atik po ka di ako kinintos yung mga itong maglabar ba ko. Oh, tagaan. Ay, klaro naman. Tuwang-tuwa ba, ma? May kinintos na naman dodong. Nagaan magaginintos, manglaba ka, sa labunan. Ang labak Ang ka bala karon. mo ni ate, ma, masi pinta. Photography gasto, pinta ba? Oo. Nga tingala ko gapon. Ano dito man ang panaon dito sa kuhan. Lungtod na. Sa barko. Ipakaon lagi kanyag lami. Lagi nung sa bawi Ano ba ka yun siya. dito sa Barcos, Mil City ka? Yung bawi rin na yung mga anak. Pagkapi na itong gitaon. Oo, Mil City. Uy, kumahala ba? Yung bawi rin na yung mga anak sa mga kaway. Bawi na nas laki, nanas laki kwarta. Alamak ako na pirme. Ato mo itong ganyan na eh. Saan patagay magwang. Taga palangit sa akin. Ako mo pa siya ginam. Tabang-tabangin si Manang, kaya ako bukas pa kayo ko, kaya daw ang bayaran ng utang. Si ate kay Murag din Yan na ba siya tinanong niya masaktan sa dahil matagaan na niya kay. Kapag ulit maginulat lang ito. Kasi katong nagtugan si mama na ako na nanguan ko na namutong sila niya. Kasakpan sila niya. Dito sa taas. Butong silanag. Iwagbungan lang ko nun eh. Buak daan. Buang eh. Kasi na. Si ate, di ba ni Ana sa Jen nga, sa una daw, dinig ko na siya kapag nag-isip kayo. Yan, nabitaw siya, isip dito nga, ako rabit usa sa una, grabe urat-urat, kaya ako rabit tanan. Pero nalipay ko, matuhan na ta. Ana siya kabalahoy, tabangan kita. Kung sa'y gasto-gasto ba? Ang katabang na mga dyan na sa ate, kinana may kuhan, di para sa una nga, ng eskwela pag mga bata. Then, anak ko siya, ayaw pa sa dismana. Diyo, kung saan man na yung jacket, laban na ha? Labo na siguro na ako eh. Abog kinagapon. Kaking sa tong keratin plus minute lagi to. Yung kulay Ate to. Black na keratin. Ha? Nagtutingin si taga 1K. Oo, ni ate. Second sa. Pero ang alagi. Kasi kita kagwan to Si ma. mama na akong yato. Gano'n akong Yung giyan may gae ko Ang to. balik kayo ba? 2% na kuha ni Abit. Taan ni kwarta kuha. Gae gamay ba? Jen! Ha? Ako ipasa ka ni Iyan, isukod na lang. Oh. Sa gamay na ko, sintos na kuha agad. Wa, sige na minaw ni mo. Bantay mga ikagbaw na nagkaskalibo ha. Wala ba kay kwarta? Wala kay kwarta na. Ay, agi, lugi ka kayo ngayon. Gan si ko may ka na opportunity makita kwarta ako, makakwarta ra mo. Dito kong biyay, mamita, mga iba, mamita di ba? Sira! Mamita, ngayon tuwili mo, baon mo. Ay, tito, weta mo ngayon. Buwan ko no. Ako ka, lugi na siya nandito. Papakulgi kay mag-welding pa kog magi kay kanang hayayan akong tarongon. Dom, Oh, hindi mabalik ko dong, mapadawa para sa kuha ni Papa ha. ignore ako. Mga kuha siguro daw, mga kitsa 15.
Katawa kong pikot, ingaw si Dana Aurabina. Oh, di siya, unsam ni? Imo na na. Sure ka? Oh, imo na na. Yee, Dana. Salamat. Ito pala si ate. Be, gitagaan mo sa itil para dire John. Itagaan siya ni itong 30 para din. Para dire lang 30. Ah, dagan. 30 rin para igasto din 30. Ah. Yan na siya hindi ko nga 20. So, di man siya nakuha. Ay, kanindu ay kanindu ay. Kalibog 3,000. Ay, no? Piso na ko, kibe. Ang ikaw, wala di ay. Charot-charot. Wa man ang taon. Wala daw. Wa taga isdodong ba? O, tagay na. Una pa kang mama. Wa enta taga isdodong. O, tagay ma. Kita mo gitagaan. Wa enta gilamin lang magsdap din. Wa juga buti ba? Katawaan niyo. Takakalan, bisa matigaan gan. Ah, luoy kita. Pahilam to. Itagaan siya. Wala. Pahilam rin tong dudong rin. Wa juga buti dudong ay. Ito ba? Ito lang atin mo. Kita ka dyan. Mapainit na ko mantika. Ilong sarap ligo. Ano ko pala biig baga? Di pisto mo na ako naman ituyok ka niyo. Nasunog naman o. Wala mantika gipainit para ba kuan ba? Hinahin na be. Ang gipawon kay nag-init na ka, wapay mantika. Sugod na takuan guys, prito. Igiling-giling. Oh, Kim. Pangsuoto na ni mo yung mga sanina nga nindot ma. Pangsuota. Ma, asa mong panty ba kang suntan? Ni. Mas gamay ane. Oh, medyo. Sure, panty na short. Mura short good. Isuot ni mo ne? Sinukot naman ni Ugo Ugo. sa may sa size ani. Kaya kung mas iksian ako ang size niya. Murag extra large mo siguro na. Ay, dili day. Kinadak ang size. Double XL kaya pala ang laki. Mo dirang dakaang mura na 2XL double XL kaya pala ang laki. So, Iyo kaya panty, Lagay yung mo na panty. lang. Ay, yung panty Large kay na mura lang. short ni Gian May ba? lamang ka. Hinay lang ako be para din sa masunog mo. Hinirap Ano na. man? Gusto nga ko itong pulos. Wala gali itong ingon ani. Na siguro pangitayan na siya nana. Ito bang gusto mo? Ganahan siya mga panty nga item pe. Ah, di pa ita dali ito. Item na siyang ganahan. Basta mga tao ging wakwak itong gini color gusto. Di Siya nam- kaya dong. Hindi niya tawag ko. Oh, tinuod bitaw nga mga mamaili mo na yung lahing wakwak. Abot na siguro sa datis naga. Ah, wala pa to. Tubig. Jen, Hmm? gusto mo rin? Huwag pa na ako nagamit. Unsa? Wala na lang eh. Huwag pa na ako nagamit. Baka palitin mo. Serious ba? Walang gato. Ilaban na ako. Tuwa na ko naman. Dahil na. Salamat. Tatlo. Ako ipatong siya. Salamat. Igiling-giling. Igiling-giling. Unsa ka nagiyang mong breadcrumbs ha? Lami mo kay kanon. Lami din na kanon. Ito na, basa no? Ah, kanan sa Kung itlog. pilit. Para mo pilit. Makakano kada ni makay humok man ni ma. Kamuti mo eh. Kamuti. Kamuti nga gi. So ana mo ang gi libot. Nilubok na ninyo? Oh, nagamit na jud na mo. Luso. Tapitas. Pesa ba ito? Asa tong saging dai, pwede to sa inyong anak. Oh, pwede. Lumukon. Na ako man gi ko no gi. Lubkon dahil lumpiaon. Birit na ko. Breadcrumbs. Na guys, naluto na. Nintilaw si mama. Lami ma. Man kay inang magana, manalo na ako timo-timo. Lami man ni nga ni. Magluto kamuti. Magdangag ta kamuti din nating inaniun. Makadotra makakaikuan manumok man. Pwede na nagsabing ang ganto. Pwede pod sa Kami ito guys. Ito, natutanan. Yung tangan. okay raman pag butangan tanan. Oo. Dito. Lami na lang mabugnaw-bugnaw na. Init pa kanon oy. Nasaan dyan gantos, bisag rinita pa, gawi-hiwi din si Mood. Pwede mo na ako. Sama tila kaguba daw. Sunog naman eh. Kaya kaya.
Hali na nig jis. Palibaligja. Halo lang. Ay, kayo? Giwi-hiwi gid sa uy. Sa ginit. Inyo din yung pinalit dyan. Ha? Palit. Ano sa ma'am? 2019. Oh, pinalit na namo ma. Katong pagpandemya, Ano palit yung pa kas kawin mi doon? nang Nangka. hangka. Katong amo ko tugas dito. Mami kayo, bakit di mo pag-maslakan mo. Ito yun lang ng gamay, kaya pwede ipatong sa lamisa.